Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab angay nga magong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawan na kita ing sa gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga pagkatawo ang uban ni Kristo, aron malaglag kini ug dili na kita maudikon sa sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod-tungod. Kanimo Ginoo, ibayaw ko ang kalat, hinumdumi ang imong kaluoy, o Ginoo, ug ang imong kaayo, sukat pa kanito, sa imong kaluoy, hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo. Kanimo Ginoo, ibayaw mo ang akong kalat, upaya ang mga kabuol sa akong kasing-kasing, ug palingkawas sa akong mga kasakit. Tapos ang akong kayo, ug ang akong pag-antos, ug pagtangag ang tanan ko ng sala. Kanimo Ginoo, ibayaw ko ang akong kalat, ang pingi ang akong kinabuhi ug luwas sa ako. Ayaw itugot nga kaulawan ako, kay nagadangog man ako kanimo. Mag-amping unta ka nako ang kabuutan o katarong, kay nagapagod man ako kanimo, o Ginoo. kanimo Ginoo, ibayaw ko ang akong kalat.